Kleng, basa ang Biblia, Kleng, para makasabot si Maymay. Mateo Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod 5. Ayaw pagpanghukom sa uban. Ayaw kamo pagpanghukom sa uban, aron dili kamo paghukman. Kay ang hukom nga inyong ipakanaog, mao usab ang igahukom kaninyo. Ug ang takos nga inyong ipanghatag, mao usab ang takos nga inyong pagadawaton. Nganong tan-awon mo man ang puli nga anaa sa mata sa imong igsuon, ug wala, hinuon nimo tagda ang truso nga anaa sa kaugalingon mong mata. Ug unsaon mo manimo pagkaingon sa imong igsuon, ambi kuhiton ko kanang puling gikan sa imong mata. Nga anaa may truso diha sa kaugalingon mong mata. Maot. Kuhaon na ang truso gikan sa kaugalingon mong mata. Ugon niya makakita ka na pag-ayo sa pagkuhit sa puling gikan sa mata sa imong igsuon. Kleng, basa ra tong mensahe ni Maymay, Kleng, nga kato ganing paghukom. Mao ning istorya natin Maymay pa. Ardina Ortiga Sinanggoti, mao jud niyang padulungan. Ang gipasabot natin Maymay kay bahin tong ka Jessica Soho nga sa Surigao nga Socorro nga kulto. Amo na gisulti ni Maymay. May, ngano nagahukom ka? Gisulti ni Maymay nga manipulit. Mao ni ang misis natin Maymay pa kang atilalang. Hinaot ti makasabot og makahuna-huna pud mo sa maabot na panahon. Sumagod na abadi ay maayong nahitabo sa inyo anang pagsunod ninyo kay Papa nga ang gusto ana niya ramang kaugalingong intensyon ang masunod. Wala naman nay kawilihan, mosugot ra gani mabungkag ang inyong tasatag sa kapamilya para lang naa mo sa iya. Kanang inyong hunahunaon, minyo na mo, naan mo'y kaugalingong pamilya. Mas priority ninyo inyong pamilya. Suriha, naalang jud ko'y wa nagustuhan didtong dapita. Kanang si mama, luoy kaayo, ginablim niya ang iyang kaugalingon. Luoy kaayo ug kaagi, ginamanipulit didto. Tanan didto ginamanipulit ug nagpadala mo. May ayaw panghilabot sa mo adiri sa bukid. Kung unsay maabot na mo sa unahan, wa kay labot. May, tubagani nga akong pangutana sa imo. Nganong nagahukom ka? Tubagani ha. Kung dili ka katubag, ug di ka mutubag, ayaw na pagari sa bukid. Kana lang. May, na ako'y istorya nimo ha. Naguluhan ni ang misaya ni naguluhan og lot. Naanay mga pangutana. Kinahanglan nimo ning tubagon. May tungod man ni sa pamilya. Kana lang.